Oh yeah. Sumora to siya. Maadagang salamat sa inyong pagtanaw. Maayong gabi. Bye! Good evening, good evening, good evening, good evening, good evening. Wala pa galing. Good evening. It's a great Monday evening. December 28, 9:22 p.m. Medyo na late na sa. Medyo ginatistingan na ako ang akong internet karon o so far. Ingani akong nabuhat ang akong parasat kay 20 Mbps tapos tag 2 Mbps sa siya. So ang naitabo karon mga mga higala. So ako na lang gi-upgrade into 50 Mbps para mahimo siyang 5 Mbps. Pandamay niya. Kumusta? Pilang adlaw na lang New Year na mga kagahi. Yes, pilang adlaw na lang New Year na. Mubabay na kita sa maalimuot nga 2020. Alimuot kayo sa tinud-anay lang. Mubilib na ko sa inyo kung may mawa mo gialimuotan sa 2020 pandamay ni nga kuan ni. Alami ilasong nga kagahi og sa inyong tanan. Ay, makalagot. Anyway, naanasad ta, maguban-uban nasad ta 1 ka oras or 2 ka oras, depende. Kabalo mo, ang diferensya sa radyo kaning online, ang sa online, medyo kailangan nasa'y magpakati, nasa'y muuna og tawag, kaya din magpusot-pusot ang mga tawag. Di pretong sa radyo, pagsugod pa lang, hala, binundakay na dayon ang kuan. Binundakay na dayon ang mga callers. So yung ani, may problema. Kung di mo manawag, pwede po mo text lang. O gatong istoryahan ang inyong problema kung text lang yung gusto. So nara ang cellphone number 0915-582-5534. Ga-charging pa akong phone mga igalang. Anong ganahan mo mo charge pag diha na haya pa pagsugod? O dito na wari, 1% pa. Pandamay ni kalakiha. Okay na ba na akong music? Medyo bago akong setup, bago akong computer. O syempre, daghang salamat sa TakTak computer vendor para sa akong kulba kayo gahi kay nga hinilasking kayo nga setup mga gala. Mas naila sila TakTak computer vendor pero ang ilang pangalan karon sa may GR Bora extension Juan PC. Yan. Juan PC. Sila sa GR Bora extension. So depende sa inyong budget. O depende po sa inyong gamitan sa inyong mga sa inyong mga online diha. Sila'y bahala diha. Kompleto mga branded diha. Mga pang heavy duty yun, mga pang gaming, kulba yun may gala. Kung medyo imong budget ginagmay ra gusto kag baratuhon. Nga ayaw na lang. Pakaulaw ha. Pero kung gusto ninyo nga mga big time nga mga kulba nga na sit upan sa computer, pang online, pang gaming, ana na mula sa TakTak computer vendor or diha sa Juan PC diha sa may GR Bora extension. Actually, pwede na po mo mag-download silang application sa ilang phone, TakTak. O i-search lang ninyo na nasa Facebook, TakTak computer vendor. Ha? Oy, salamat kayo mo pala pagsugod mga igala na rin nag-send sa ato mga stars. Kang Renzo, siyempre, unaon ako nagbasa mga igala, so walay pabor-pabor. Kaya siyempre, na may stars. So medyo pabor-pabor yun eh. Hello, Tita B, shoutout lang ko sa Bicoy family, labi na kang Roybex o kang Dongbex. Uy! Kumusta naman silang Dongbex o silang Roybex? Yan kay Renzo nga nasa Manila na mayot. Hoy! Bayuta ka! Undangin na ninyo na nga kuan na Beshu. Nag-send siya 15 stars. Dagan salamat. Also kang Rienzo. Nabikil siya. Gidungagan na po niya 20 stars. Pero na siya request, Tita B. Lubiha ko, B. Huy! Kadagan ba yung mga namayot karong mga panahonan ng oras? December 28. Kumusta man muntanan? Again, ang atong nadatay poll question. Atong gistoryahan karon atong poll question. Kaya siyempre, pabiya naman ta sa 2020. Kumusta ang inyong mga love life sa 2020?
Kumusta yung mga love life sa 2020? Ha? Ang una, piste inatay. Di lang ko ta mamalikas diri ko litsi. Di lang ko ta mamalikas diri ko mga litsi mo, mga animal mo ha. Mo sa ni nakalami sa online pwede na mamalikas. O anay manaway sa to sa on air kay sa radyo di man pwede. Diri pwede na gamay slight lang pero pwede na piste inatay animal. Mo na ilahang love life sa 2020. Ikaduha nga pilian, pwede nga malipayon kaayo, pikat ninyo. Nang buli pa. Tapos, ang ikatulo dayon kay, unsa ng love life? Mo ning mga nahapunan. Mo, ang usaani yan dito bagani kay si Kuan, Romel Alaba. Unsa ng love life. So far, as of today, ang 19% niingon nagpiste inatay. Ang 52% niingon nagmalipayon kaayo pikat ninyo. Ang 29% niingon nga unsa ng love life. O yun sa man akong charger di man ni powerful kung ay manawag mapalong man mo na ni ron. Ay. Asa man ako ni pansak ni karon, kailangan ni dinar na ni naka-charge. Oh, Justimel. So pag action pala niya kuan, di na dayon sa mo. Mo na niya gagoy. Diyan lang kayo mga igala kay i-try na to ni pansak sa laing charger. Basta lisod ipansak laway. Atong number 0915-582-5534. Ipansak palihog. Asa man ipansak? Somewhere hindi at the back, B, please. Oh, you take off that. This one? Yeah. No alarm. Okay. Moni karon. Hello, people. Ato tanan, walay technician, walay assistant. Ato ni tanan may gala, akong sala, akong dagong sala. Busa mga muyo kita Santa Maria kanunay ulay og sa tanan mga santos og kaninyong mga igsuon. Ano dakong uyak. Okay kana. Okay. Aha. Sige kadto lang kaya ako sang gikuan ako sang gi-charge sa kay medyo nindot nang akuan. Ilandri Laurente, way nada titabi kay permi man ta pasagdan. Pag permi pasagdan, nga naman. Nag-inom ko ka ng salabat. Muna dipin sa pa-aksyon katol, salabat dahil nga init. Ay mo sino mo bugnaw. Hello there kang Great Cherry, watching from Saudi Arabia. Justin Namok, single gihapon daw. Jenny B. Tumala, hi Odol, hi. Nagtanong sa karon sa may Mandaluyong, Philippines. Gabutan, Jerome Gabutan from Toronto. Toronto, Canada. Kumusta mo diha? Mark Braga, shoutout ko sa Team Archist Tita B. Hello sa tanan. Jeramil Pamisa, shoutout Tita B sa Team Albatros on duty sa MDRRMO Alubihin. Oy, kaway-kaway ninyo di ha? Shadrach Onahon, ako na to imong PC. Unsa nga PC? Muna gigamit na sa online. Rien Nuapa, hello. Love kaya biya magdadaro aga daruha ko bi. Okay, kadto lang mag-shoutout sa ko while ako pang giloning akong cellphone nga kamulo og charge. Ako ning sala mga igala kay nganong karon pa ko nag-charge pandamay ni. Dapat ganina pa naka-set na dapat ni siya. Ano ba yan? Kisa man na sa ron. Ako gihapon mga igala. Neho Zambas Bagungon, ang online makita imong kagwapa tita. Dalagi oy, si Zang Narbay Zayas pagka-lovely sa headband.
na suya ka sa kuan. Headband siya Chocomber. Dagan di siya mapalit sa Lazada. Marco Medina, mayang gabi ititabi, mayang gabi isab. Sa tanan mga naghatag na og mga usay tawagan ni mga star, salamat. Christian John, good ititabi pa siya ko sa akong wife to be. Nasa Kuwait siya karon. Hala! Long distance, ambot na lang yun. Weng Ratonel Pabilona, unsalam. Oy, brother! Kumusta naman ang mga buhay-buhay diha sa abroad? Nasa nag-change team na takaron. Wala na ito mag-Warriors. Asam ta padulungan ni Carl Emerald Amargaras. Musta day? Musta madam? Musta ang love life sa 2020? Ni Prosper ba? Or wala gini Prosper? Salamat Daniel Apos sa 10 stars. May na lang ng 10 kaysa uban de 6 shoutout wag yun. Omar Rayos. Oh, hello. Ryan Montero. Hi, idol. Tita Pretty Guapa. Mandiri mo tita B. A party. Sa Omar yun. A party kayo. Jenny B. Tumala. Hello. Ha? Jessalo. Briones. Hello sa imo, day. Sales clerk at Sanford Marketing Course sa Save More. Hoy! Di ay? Hello sa yung talang diya, ha? Shout out sa partner nga na si Rosalie nga naa sa Singapore. Jerry Malaay. Hala, oy, tanawa ka Malaay. Sa imong apelido Malaay. Pitbull. Tita Bilami kay Igakos kay Tugnaw. Da. Igakos ang kaugalingon. Or ka nang habol nga baho-baho mga kagahi. Uy, ginuha ko akong charger. 2%. So kung tawagan ni karon maputol na sad ni siya. Bro, naman siya ko isa ka phone diri ka dyan. Dagan ko yung phone. Diyan lang, ha? Naba to diri? Wala man. Diyan lang, ha? Wala man diri, eh. Diyan lang, ha? Loading pa akong cellphone. Para pwede ninyo i-text o inyong, or itawag ang inyong mga problema karong gabi una or namin gusto ipangutana kan Tita B or namoy gusto nga topic na itong istoryahan for the next 1 hour or 2 hours, halapin na ito na i-check ka mga kuhan diha. Love kayab-yab magdadaro, mala na tita. Namalhan ng mga kagahi. Daniel Apos, dabo-dabo, mag-snatch sa ko Tita B para daghan stars. Mga kagahi. Kagahi kayo po kung tawag ninyo. Kay kaninga programa, giyato Japon sa ato sa Bira Max Capsule. Mas gahi, mas lami. Kumusta man ang inyong mga paminaw diha? Kinarabay uban diha ang sa tilod anay lang. Kung namo yung mga uyuan kaila nga medyo galisod na og pampagahi, perfect kaning Biramax. Pero napoy uban diha sa tilod anay lang po, ha? Sa tilod anay lang po, ha? Nayuban diha mugahi pa, pero problema tungod kay stress perminti. Busy ang pangunahuna, muna di na mo pangsyon. Muna ang inyong mga asawa diha, magsige nagbagot-bot. Magsige lagi wamoy pulos, way pulos. Umuna kay usahay, makamalo, beta nga usahay. Grabe ang kayod. Ambot lang po kang kinsa po ka kayod. Mo sa na problema diha. Pero tungod sa grabe nga kayod, mga kagahi, ang resulta, dili na makahatag og kuan. Kanang, di ba? Kanang, you know what I mean. Luya na si Tiyoy. Kaya naman usahay, mugahi pa kay bata-bata pa, mga 40, 50. Pero ang problema, tungkol kay busy, na kay kipanguna na haguan ng kuan, mo nang di na mo pangsyon. Pildi. Mo na akong giingon sa inyo, ha? Mo nang kailangan mo og supplement Biramax capsule. Ang nakalami sa Biramax, anang paggabi, pagkadlawon, bisa pagpagbuntag, naapagihapon mga kagahi, partiha lagi. Dira ba mo to? Mo akong gingon tinuod biyagin akong gingon ka na mabit akong gingon. Tinuod yun na. Pangutan na gala kong bayaw. Pangutan na akong bayaw kung sa kanindo. Kinsa nga bayaw? Dagan man ko bayaw, no? Ambot lang. Iba, pangutan na uban mga bayaw di uban pa. Oh.
ay mugay pa rin ang pagsikwenta. Ay, ginoo ko. Depende rin na sa mindset, mga kagahi. Kadyo lang, speaking of kwan, i-download sa na ko ning kwan, kaning jingle sa Biramax B. Para madunggan ninyo, ha? Tapos, kung dili mo pampautog, naman po tayo laing sponsor nga Cherry C, ha? Ang pinakabalo mo sa pinaka-powerful nga vitamin C. Sa una, binakok orange, mga lemon, mga anak. So, layo ra kayo. I-search ninyo ang Kamo Extract. Ay, sos. Makaingon lagi ka lagi. Ala, cool body ni Kamo Extract, no? Ay, perti kayo mga igala. Highest superfood nga source sa vitamin C na pagidugang pang mga vitamins mo sana. So duha na among product karon akong ginahawid karon. Amo gining on Cherry C og Biramax capsule. Okay? So mamaligya miya na puhon. Oy nana na papina ako sa paminahon sa inyo ha ang jingle sa Biramax. Biramax, Biramax, Biramax. Grabe good kagahi. Pwede cute kalami. Biramax, Biramax, Biramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di basta'y maluya. Biramax, Biramax, Biramax. Mo nang Biramax, ha? 100% herbal ni siya, mo nang walay side effects. Safety og FDA approved. Tulo na ka klase nga lalaki ang mo tumarana. Number 1, katong medyo idala na gyud kay medyo dili na mo gay si Tiyoy. Ikaduha ka ng mga 30-40 taon na mga mugahi pa pero busy, medyo gikapoy, tadi na din makakuan sila mga asawa o kani di ka maulaw ani. O kamo mga asawa, pwede po na kamo mo tumar kay kani siya 269, duha ka capsule na siya. Pwede sa bahay, pwede sa lalaki rapon. Ay perte kay may gala. Nindot kayo labi na kamo diha nga mga busy kay nga mga bana or inyong mana perminti busy. Biramax capsule ang ihatag ninyo. Lagi promise wala binuang I've tried it. Perfect. Pwede nimo pang panihapon tapos taon-taon na po pinuno nimo midnight snack. Pwede kadlaw o pwede mo ni i-breakfast. Ang sensitivity niya actually more than 24 hours pag yun. Dili nga perminti gahi. Pero yung sensitivity ay grabe. Basta lagi makaingoy ka lagi aperti lagi. Biramax capsule, ha? PM lang ko ninyo kung asa mo dabi mo order kay na more na ipadala sa inyo, ha? Very good kayo. O katunguban po diha nga mugahi pero tapos dali mo luya. Kanay nga na ba nga nabitang mo ana tapos dali ora uy tingisa pud uy ayaw kabalaka mo sa niyang mutabang ninyo ang Biramax. Kay perminti gyud gahi na may ubang ko pag ana luya na dayon kani perminti gahi. Mapura-puraan gyud may galahan tod sa mawala ang kalimutaw sa inyong partner. Matingala mo, musamot ka sweet inyong mga asawa. Inyong mga partner, mga kauyaban, bisag walay katawanan, sige ngisi. Basta lagi. Tamag yung gingon ni Mingo, Alex Prinzo, mupahulay ram kag mangihi mo, gyud. Kadyo na kay manghiis ako. Pero mas delikado tong madunggan nimo imong board member nga, kadyo lang ibtasa ano man, kalibangon ko. Sayop nga banga nga napaslakan mga kagahe. Anyway, highway. Niabri na ba akong cellphone? Ganina ko si Giao Yodri. Nanabay. Okay, medyo ni-open na sa gamay. Okay, ayan na. Salamat kayo. Pwede mo text o pwede po mo manawag mga kagaya. Ang cellphone number nato nara diha 0915-582-5534. Okay?
Tita B, need Coke phone, please. Thank you. So, may pasabot niya ni. Mangayo siya? Agay pre, sakit kayo. Sabay sakit. Buta ng lubricant. Alan Caneso, Malaka, Tita B in the house. May gabi, green ako akong wife duty sa karon sa Arby's Bake Shop, Bulwa Branch. I love you ga. Hello da sa mga taga Arby's. Oy kamo kung just in case ang wapa mo kabaluhan ako sa home radio matagbuntan 7 to 8 na dito ang gugmang giyahak. Gahi ni Bay mo na siya. Tita B daw bi katong dili na muhumok ay kabalaka tagaan ta mog martilyo para mo yung dukdukon. Anto sa muhumok. Okay, sudan sa nato ning mga nag-text o mga nag-PM kanako na uban man nga dili makatawag. Sige, tagal lang gyapon nato pagtagad, pero tagal na to priority katong makatawag yon. Ay mo kabalaka di mo pud mo gawas inyong number sa on air o sa kuan sikreto lang man. Pwede lang pud mo mangalias po dayon kung di gyud na mao ang inyong mga kuan, inyong mga pangalan. Mo sana ko isulti sa inyo ay san mo pagkuan. Okay, ha? Okay, larga. Dila ako sa ni-open ang akong mga inbox diri. Eh, basahan po na ako ni hinahinay. Hopefully, dapat ako makatawag, no? Tawag niya, nangatag tagload, ha? Okay. Okay, unakan na ako ng mga nag-text diri, ha? Kadyan lang kayo, ha? Good evening, Tita Bias lang ko. Napakahaya siya feelings na ako. Nakikita kong ex ganina na ngaon og nagstorya. Kung sa'y gistoryahan. Okay, giposil. Unsay maayo lang ga, tawag daw lang ga para gwapo atong kuan. Sige daw, ganang ko mga ani. Para makakwanta, agay to na sa lagi napalong na sa lagi oy naon sama ni oy. Di kita pwede sa ni pag-charge nga ni sakto ha. Mora ni fast charger nga pas po mo discharge. Dapat janina pa na ako nag-charge di ay ko blabo sa di. Dala ikaw sa nato ni sa kuan bi. Naka-connect pa may sa internet ay sag-connect diha. Kay mag-charge sa mi. Kani pong charger niya gagamay kayo. Oy, PM na lang ninyo, PM katong wala nag-text, PM na lang ko dali. Sa ilo ako ninyo, PM. Diyan lang, ha? Di, ang problema guys, ilang text mapalong sila. Ang imong number na lang. Mag-change tag number, be. Kadya lang, ha? Sa ilo, ko ninyo ako gining sala kay nalingaw, magukay ko sa nag-set up, mag-umisa akong internet diri. So, napunta ni sa presinto lang ta magpaliwanag, oy. Kanina lang, ang isa ka number dyan, 917-328-1392. Kana, change number. I-charge na ako ang Pikas. Tapos kung globe mo, ibutang yung kung globe mo ha, kay tawagan ta mo, ha? Ana na lang, kung wala mo i-load, kay maputol mo, ako na lang manawag ninyo sa inyong problem. O kana na lang, 0917-328-1392. Dagan salamat. Love you. Kanina lang, manawag na ko sa inyo. Basta globe lang. Problema hindi ko kabalo kung globe o smart. Ang mga number karon. O kana mo na lang number na inyo mo gawa sa inyong mga screen. Ana ha, dako kayo. Pero mo hata mo Gcash ana mo dawat gihapon na siya. The Tita B Show. Di ko kabalo kung sa title sa akong programa. The Tita B Show o Mayang Gabi Tita. Ay, patang importante nga nag-check ka ta din eh. O, dali na, bala na tang number. Pasayluag yun ko. Kaya ang isa ka phone, medyo waday ma-charge o sakto. So, dali na lang sa Pikas. Dali mo text. 0917-328-1392. Mo text, mo tawag. Tapos sa Facebook, mo PM, pwede rapon. Nakita naman ako na rin yung kwan sa TV. Oh. Free delivery ba daw ang kuan? Biramax. Oh, basta within the city lang po.
Kay magansi naman po kung layo na po kayo. Pila na may ginansya. Pwede man ninyo matumo sa home radio. For the meantime, igno lang ko ninyo dito. Kita-kita lang dahil dito. Mayang gabi, Tita Pinsa, manin ako akong problema. Nga dagan makagusto sa ako na babae. Wah, grabe kayo mga gala. Kalami ganun nga problema. Di ko gapatol kay sumhanon kay ko unsa man ang solusyon ani. Kalami kayo. Sagira sila nga maglaway. Kung makagusto sila, bagay lalaki man sila ni. Lalaki ba ka? Dagay na sa gusto sa akong nga babae. So kung lalaki ka, lami kay na sa nga problema. So kung di ka mo patol, di sagdi. Wa mang di mauyab kung wa puy manguyab. Di man gyud mo mag-uyab kung di sa ka manguyab, di ba? Okay ra na. Sige, larga. Morning, kuhan sa netizen, kailangan na ipakati nga mga caller. Sige daw, tagay may uga o sa ka problema. Dahil sige, pwede, ako mo tawag ninyo kung just in case na wa mo load. Text lang mo, basta hadlok mo nga mahurot on niya. Basta globe lang po na, kay globe mang gugugod. Tapos ang problema dahil sa ingani po sa live, kay na-delay. So kanang yung nadunggan karon diha, muna akong gisulti 10 seconds ago. Biya nagabulyaso tanan. Nana 0917-328-1392 mo nang kwan. Tawagi ko ba? I-text sa inyong problema, haya inyong number. So pagtawag nga walay kwan. Mayo ko mamasko sa imo, Tita B. Kabalo ba mo sa akong inbox nga? Pero ganambe ko ang idea nga ang mga tao nagunaw ng kwartahan yung kay ko. Nga muna po si Kuya Willie ba? Everyday, dagang kay ko madawatan ng mga PM, mga igtabang, dagay mga yung mga bisag unsa, naiban mga yung tambal, mga yung still na ilang bura na siya ka lang kung imong hunaw naon, bura na siya sabi, si man nga maka grateful ka, maka-flatter siya ba, no? Kay at least ang mga tao nagunaw na gyud nga kuan ka. But ako po honest, tumog dili, siyempre trabahante ra pud gyapon ta, limitado ra pud gyapon ang atong panudlanan man usahay mangayo ko sa ubang mga sponsor ta usahay kung nay mo tabang nga sponsor man ako day mura pa ako ihatag ang uban di na nako kay i-announce kay usahay ginagmay ra man gud basi nya mag-expect mo burot ta Kuya Willing hatod tag mga 100,000 bigyan ng jacket. Di ra po igo ra po biya po mo nang usahay akong style mangita ko og mga akong mga kaila mura po akong ikuan pwede ba ni tabangan pero nagi ako aminado po ko nagiuban gyud nga gustuhon man ako mutabang pero kuto ba sa gyud ko stand-aw mga gala kay lison man sad ka magpakaarong ignog naa nga bisag wa day na day diha di ba mo nang pero sige lang kabalo gyud ko nga coming na siya kabalo ako mga kanang mga close yun ako kabalo gyud sila na nga if ever nga maabot yun nga mga panahon nga abunda na o mag-awas-awas na itong mga grasya ay sus 0917-328-1392 pero nabantayan sana ako kasagara mga alas 10 na titaon say nice una ang menu or una ang bata. Advantage yun na permintis lucky basta yung ana mga igala that's a very selfish pinaka-selfish kanang bitaw sa dagat shellfish. Manay pinaka-selfish sa tanan ang babae mo'y pinaka-gansi ana. Uba maniguro sa daan ba mga anak sa pagway kuan biya. Delikado. Mikay ko. Hello Tito B. Ay Tito B. Tito B Toto B. Ang uban pwede mag-PM sa ilang mga question, sa ilang mga problema. Sige. I-PM ninyo ang Bitok Bitok University.
Ang uban, text lang dayon mo. 0917-328-1392. O, dili ninyo, di text lang, di pwede ra po, text na lang yun. O, larga na. Merge, salamat sa 50 stars. Thank you very much. Sa mga naghatag og stars, daghang salamat. Na ako'y Kuandria, kumusta yung love life sa 2020? So far, ang 49%, malipayon kayo. Ang uban na kayo piste inatay on sa love life. O, sa pikas na po nanawag. Ingon ko nga. Hello? Diyan lang ata natin yung tanah dito. Naputol na yun. Di magsilbi lagi basta no. Sa pikas tawag, pasaylo ako ninyo kay nadili mang ginato ni mga kuan. Kay Gaksyon og putol. Dali sa pikas nga number 0917-328-1392. Ang uban kay pamahala na lang, kay 40 na mo, paburot na lang. Sa bagay, tama po na. Sometime magmatter po na sa age. Manamuyo na lang silang sige na lang. Manang yun na pamahala na niyo eh. Again, diri mo sa Pikas tawag 0917. Kaya sa Pikas mo katawag 0917-328-1392. Wala tang problematic ngayong gabi ha. Morning difference sa gyud sa online o sa radyo dati ano. Sa radyo pag maguba pa imong cellphone kay daghan kay manawag. Karon daghan lay mga chismosa oh. Nag-standby lang oh, naka-view lang oh, nag-standby lang oh. Nag-iusyoso lang, nagulat lang be, kinsa na po na mga kuan na tong libakon ron be. Why wala ka sa YouTube nag live stream burn? Wa man galing manawag diri sa Facebook, mag-YouTube pa noon. Dawaton na itong kamatuoran nga majority sa mga tao Facebook pagyapon. Tanaw nimo ang mga subscribers. Sa pila na katuig nimo, siguro sa lugar na di ng mga Manila, mga kuano, nangabot na 100,000. Sa Facebook, dito pagigyapon majority sa imong audience kay dito 200,000 na kapinimong kuan sa Facebook, pero sa YouTube isura mangitag subscribers. Pila na ko katuig na pagyapon ko sa almost 20,000. Pero sa Facebook okay kayo. Pero ang mga tao mo na sa bagay audience gyapon na sa imong mo na imong di man nimo makita nga sa imong followers nimo. So na uban data ra makatanaw lang ka jot, babay na dayon. Tita B, dagan salamat Cherry sa 50 stars. Okay ra po kung away manamag basta na mo send 50 stars. Income gihapon. Unsay pinaka best nga age to settle down? Nice.
Tita B, tagpila imong Biramax. Akong kabalakan manggod basin day nagyud mapalong kay sakitan daw akong asawa. Kay hiwi manggod akong pusil. Wow. Sana all hiwi. Bisagon sa. Ang imo raman diya nga nay ang munang gitawag sa supplement. For example, sa kupanggingon, kapoy ka. Diba na mag-isay nga kapoy ka, wala na, di ka ganan mag-perform. Kasi luya kay imunaw na, gusto na ka matulog, kapoy na, or saba ka. Muna na i-supplement para, okay kayo. Tagpila, tag 269, duha na siya ka-capsule sa 269. Tapos, ang nakalami mga ana, di lang gid ingon na anang gabi una ra. Ang sensitivity niya, grabe, sobra pa sa 24 hours. Promise, walay etchos, way char. Ang sensitivity niya ba, murag ang iyang sensor function kayo. Basta lagi. Makayang yuga nga, party. Sumora to! Ganyan Tita B, as lang ko napaka-shy feeling na ako. Nakikita kong ex ganina, nangaon o nangumusta about sa life. Ano ka nakikita siya? Okay. O saan yung 0976? Globe ni? Globe ni? Problema na ako. Wala ko okay, kanisa. Kula na po rin kong ingani mo. Kaningani nga mo. Kanang kuan ba pang baby jack? Tawagan na to. Di ba mo tubang? Bigyan ng jacket! Ayaw niya. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Ayaw niyang tumubag. Tita B, may gabi yun. Sama rin ako akong problema. Dagay makagusto. Katong naging kakauli ko ba kay ilibak kong tangan na hubog daw ko tapos wala daw ko ipatak niya sa ko. Daganan niya problema. Ganina yung kagwapo ko rapod yung kapatak. Kanang anong kapuyo naman ko maging sex sa akong bana. Actually, nangunan na lang ko kusog pero mas lami man ikatulog. Tayo natin ganang kung ano nga problema. Pwede na ko tawagan na siya. Baka wala siya nag-enjoy no. Wala gyapon. Hadlock kasi ang mga netizens po hadlock tawagan. Kapuyan siya naman kung makipag-sex. So meaning to say, wala siya ga-enjoy no. Mo ganay problema diya. It's not actually ang problema. Ako tanong pa ko tanon, kumusta na inyong pag-sex ka-enjoy pa ba ka? Kibasin po niyang bana, gabi sa Say mo gunay ubang mga lalaki, abi nila kano say gunay makita nila sa mga porn. So abi nila tanan nimo gakakita sa porn, mo na isakto mo nang gakalamian ng babae. Uy sa tulad anay ra bagyod. Sa tulad anay lang ha. Dili ba ginatinod kay kanang sa porn ba kay kuan ba na for the sake ba na nga kuan kanang tungod kay gi-film na mga actors and actresses ba na. So most of the time kanang nasa mga porno ano sa mga porn, mga movies, mga X-rated, puro ginahalos exaggeration. Gina-exaggerate yun na nila tanan ng mga ingana. Kaya para for the sake nga ingana ng kon. Pero sa tiwad anay lang. Just,
Naiubang nga ito, kaya nakita nila sa porn, kay brutal, kay mga... Tapos siya mo pinggir nga, tas, grabe, yung kayo, yun mo, kagod yun ba? Kaya mo may nakita nila, wala sila kabalo nga, nagkakasakitan ng... Kabalo mo sa mga guys, kanang sa babae, ilang mga bajay-jay. Treat them like a flower. Sa malang flower, hinahinayon ni mo. Hinahinayon man, hindi man na siya kailangan ni mo ngayon ng kurnos-kurnuton, di burag kagapang labas yung mong labunon. Dili taon, ha? Dili. No, it isn't. 0917-328-1392. Sumura to. Padayunon pa ba nato nga programa? Puro man mga talawan ang nadin eh. Hoy, kini na Saudi Arabia. Halo! Nanawala man. May ito kay Kwan. Again, daghang salamat sa Biramax Capsule. Mas kahi, mas lami. Ama tong Biramax, B. Aha. Biramax. Grabe yun kagahi. Pwede cute kalami. Biramax. Ang walang-asawa. Balik ang kagana, di basta'y maluya. Biramax. You know, Jade, what is your best advice to those people who were experiencing anxiety, Tita Bern? Uy, gwapo kayo ni. Nami guest para sa New Year, si Coach RJ. Mag-guest ko nga yan mga one of these days. Kabalo mo ka ng anxiety, dagan ba na karon? Ang pinakakalaban, ang imorag yung ang tambalan na, ikaw ragya po, imorag pong kaugalingon. Kailangan mo i-divert ang imong pangunahuna. Wailain makatabangan na kung imorag pong self. Kaya katong mga panahon nga katong nagsugod ang pandemic, tapos nawala pag yun ang ABS-CBN, ay grabe akong anxiety at takatoy. Munang kailangan ka mag-practice ka ng relaxation. Tapos kung sa'yo naanda ni mo, like every morning, magbuhat ka sa kabutang ka ng lahi na po din mong buhaton. Medyo okay ang ano. O divert ka ba, nakaibutan. Muna bitang nauso na mag-garden, mag-tanom-tanom. Para may divert imong pangunahon na. Kaya imo raman na, ikaw ramang gyapon dapat mo solve na. Hello? Hello, maayong gabi. Maayong gabi. Kisa ni? Ako tong ganina nag-text. Ito sa ex ba? Ano sa to'y mo? Katong? Ito tong nakikita. Ay, lalaki din. Hindi din ni babae. Ay, wala. Yay. Kadyo lang, brother. Anong nagbulag man mo sa una? Igugay naman po. Sa may dahilan, anong nagbulag mo sa una? Sa dahilan? Tapos lang, nawalang kontak. So, si pasabong, anong mang nawala kay Balin na long distance mo o... Oh, inalag yun kay karon. Ay mo, nagkikita mong good siya ganina. Mo lagi-lagi, kadyo lang, ipabalik sa nako sa history kay ngano, para makita na ko kung sa nganong murag, nga na ba kadali din magbalik. So, imong pasabot, pila mo katuig nga uyab sa una or bulan? Juan. Bulag? Oh, pila mo ka, I mean, nag-uyab mo sa una before nagbulag, pila mo ka dugay? 1 year of what? 5 months?
Okay. 5 months? Hello? Hello? Hello, Tita Bern. Ay, Hello. ay, nakasulod. Okay, sorry. So, 5 months mo, tapos, unsay pasabot nga na long distance mo, asa siya ni Padulong? Iuli sa ilo. Niuli sa ila, ha? Asa siya ni Padulong? Unsay pasabot na ng... Hello? Hello? Hello. Ayan. Wala lagi. Nay gasulod nga kuan. Wait. So niuli sa ila, ha. So wala mo'y contact, walay text ana. Oh. Aman sa dapitan ni uli layo diri sa Cagayan. Oh, layo nagboard na mo siya diri. So ang ending wala mo nagbulag tungod kay nailain tungod lang kay nawala lang yun ang connection. Oh, ano? Wasad nimo gipangitag pamaagi nga makontak siya. Wala man pud wa man si online pud sa Facebook. So munang nawa. Okay. So meaning to say walay ang panagbulag ninyo dili ingon nga nakasalan ng loan. So after pila ka bulan hayap rin mo nagkita. Nito karon pa nga balik nga ni. Mga pila ka bulan, bulan na or tuig? Tuig na pud. Tuig na. Yun saan nyo pagkita balik? Nag-contact sa kuha. So wala ka nag-change og number? Yun sa pag-contact? Through FB. So na-online na siya. So pag PM niya, sa may linya niya, uy, kumusta na ka na? Nangamusta na? Nangamusta lagi. So na-timingan po nga wa po kay Uya Bron? Wala sir. Ay, perfect. So nagkikita siya? Oh. So nagkita mo, unya, ayay, lalala lang. Ako di tawag niya Beotrobing. Receive. Tawagan ako sa otro. Mo ba ni? Wait, be. Mo ba to siya? Napakasipili. Kanina ni. Mo ba ni? Hello? Di man mao. Tawag ko trono, balo kong asa sa may miss receive. Wait. Okay. Naputol man. Okay ra ko anang kuan. Okay ra ko anang magbuhat-buhat ang istorya. At least na. Di man to, tama man to, legit man to kung nagkita la. Ta nakipagbalik, adi nawag ko to nimo. Hello. So, pagkita ninyo dayon, so unsa may ang istorya? Gusto siya makipagbalik o wala may nangusta lang. Din pagkita na mo karon kay mukha na siya nang mo to sa Manila. Gi-kuan lang kaniya, gi-inform lang kaniya nga moadto sa Manila. Oh, baka to karon kato yung karon adlaw. Kato yung adlaw. Pero wala sa ningo nga magbalik ta na pakoy pagbati nimo. Wapo sa ningo sa imong nga anong wala sa contact ni naon sa data tong sa wala po yung ana. Gibali burag friendly lang gid ang inyong pagkita. Oh, ana lang. So okay. So walay gisulti lang kaniya ana na mato sa Manila. Okay. Oh, ana. So sa ipangutanan nimo kung naba sa feelings nimo? Oh, kato. Unsa kay meaning ato? Basta kitistingan na buga niya kung pagkita, kasi siyempre lalaki mo ka, so ikaw mo initiate.
So, iya lang gitanaw kung okay ba. Tapos, siguro, pagkita niya karon ng maragwa po effects mo. Naba effects mo? Nibalik ba ang imong kuan? Nibalik ba imong pagbati? Di siya nun, sige na nun check chat takwa karon. Amo galing. So, siyempre, di niya masulti kay babae man siya. Igiyagi na lang niya og actions. So, muna ako pangutana sa imo. Ikaw, napukaw ba balik imong pagbati? Muna. Pero, sud bang kay kung naan ni lugar mo, LDR lugar mo. Oh, exactly. Well, ako sa first question, ang feelings nibalik ba? Wala. Balik. Naa, medyo nibalik nga mura nakagusto ka. Okay. Oh, Naa. no. Oh, na. Okay. Number 2, kung magbalik sad mo pero long distance day gihapon, so para nimo dili na ka mosugot og long distance. Layo ron gyapon, mura wala nang Very gyapon. good. Tama po na siya. Very good po na siya. Tama po na siya nga desisyon nga. Ngano sa may pulos sa magbalik. So ako sa imo tirahan na lang before sa mularga. Mo. Abi sige. Di ba? Natirahan na ba ni Manawa pa? Nagtagbo na ba inyong duha ka bungoton ana? Ha? Ala. Nagtagbo na ba inyong bungot ana wa pa? Wala man. Wala pa. So kasi yung pag-uyab ninyo wa pa nimo may love din ha? Hap ra hap. Uy, hapro sa ulo-ulo ra. Ang ulok ra gipasunod wala gihulang ko. O sa ganun. Di mapunta ko ikuan natong kuan magkita na. Oh, mo tani mong tumutingo ha. Achos. Gadali man. Ako sa imo ha, ang binugoy diha nga advice. Kanon sa mularga? Dugay pa? Di man na katong pagkita ginamo. Dai kanon sa man sa mularga daw? Ani larga na? Nilarga na siya? Nilarga na pagkita ginamo kurat gito. Ay, wala day gihapon. Wala dito igo lang ni kanya gikuan. Igo lang day kanya gi hi hello tabasin di ay anata wala man day gihapon. So wala dito gikuan nimo ang chances. Nasayang ang chances ato. Basi magpatira na to, dugay lang kay nimo alang yung kani initiate ba? No, posible. Amot lang eh. Text food kay. Mo galing so ang ending karon ra man nga nagkita mo pero sa ngalan nga layo siya tama gyapon nimo gingon sao man nimo nang lami nga sudan pero wa da si mong lamisa. Kung imo na naon ba say na lay mga ana ubay nga pukaw barag nahulog ka nga iko lang kag ikuan ba nga nang si tawo nga nang berdela paasa gihapon ana basin di ay. Pero sa ngalan nga wala diha brother. Ayo na sayang. Abi na kog karon na siya nasulti tabasi kung sunod si Mana pa siya mo larga so pwede pa nimo sa tirahon before siya mo hawa may nalang ba matilawan nimo pero kung nakalarga na siya sayang nga oy Wala na. basi na quarantine pa to sure ka nga nilarga na Wala larga na daw. Achos Hindi na. wala ta kamot lang na ta karon kamot hawa kamay ana na lang yun ana lang resulta na to ani sayang abi na ako kuan data to tama ingon ni Red Pizarro dire basin I love you goodbye data na to yung gusto pero ang problema kay wa masagan nakasabot o masagan ni initiate so ang ending wa gihapon sayang di ba so next na lang ano wa pa mong kay uyab dito karon or nagpasumangil lang kag single Di ulo gid kay minus so wala man. gyud achos basi wa manot bras Minus sa tribunang ka man. ay abida kuande kayo man ada membro na gyapon sa anak na gyapon wala pila edad nimo brother pila edad nimo 30. uy 30 na medyo ano na sa bagay ang lalaki gyud wa gyud problema kay Hindi naman ang atong idol ba kay si Freddy Aguilar ba na nahalin paghapon. Di man daw dapat magdali daw. Mo gali ang lalaki mo'y nakalami kay habang tumatagal lalong sumasarap man ta mo na nakalami na to. Ang babae may medyo aksyo kabala ka pakabot og 30 ko medyo murag wa pagyapo saktong uya nahilo mahulog na kag tirabinta na lang din ka. Di na din kay kachusi kay oops sigado babae pero ang lalaki ay kanang 30 makatira pagyapon nag senior high. Oh. Kung dili magay senior high kung mo arang-arang gamay dito ka sa single mom. Kung gusto ka nga mas arang-arang pag yun, bayot, para medyo manimaho lang yun. Kung medyo okay pag yun, matrona. Okay, ragyapon. Grabe na yun. What I mean is, my point is, ang lalaki medyo ay problema. Kung magkaedad, ay problema. Ang babae medyo alanganin. Pero ako sa imo ha, if ever gusto na ka, na nakitrabaho ka ron.
Kulo po nangita po. Achos, dapat din na unahon sa nimo na kay pangsuporta kay mga babae labi siya pagkinabangan unsa man makabuhi ka. Na ba kay mahatag, daw walay mahatag. Achos, may pag magpalpal na lang. Pero naman ni boarding house Tita B. Oh, kana. Mas maayo na kay kuha na kanang passive income, pwede na. Magani. Oh, pwede na. Ako sa imo ha, pwede ka kung imong purpose tilaw-tilaw lang. Dito ka tiradas mga college, ayo lang borose kay makaguba kas kaugmaon. Kung imo gusto lingaw-lingaw no kuan lang, pero gusto na ka nga kanang pang forever na gyud. Dito na ka mangita sa katunay mga trabaho. Magipag-friend sa kauna, ilon sa nimo na diyan na ka. Ayun ang mga long distance diya. Pero unsa mo dapat itabi nga ng taktong edad nga kuan gyud para settle na ka. Walay saktong edad. Depende ra man gud na sa imo kung asa pa ka mali. Namang yung mga laki nga malipayon gid sila nga inganang idara wa pa sila responsibilidad larga. To be honest, gali nagiuban nga nagmahay nga nung bata pa kay sila nakaboros 20 pa lang nagmahay. But eventually pagdako nila nalipay ra pud sila kay ang ilang anak halos kabats-bats sa nila, medyo masabay pa nila ba. So mag almost 40 sila na sila high school. So medyo okay ra pod. Depende niya na sa imong gunang kaugalingon kung unsa gyud imong gusto may tabo sa imong life. Ilahi man ta. Ikaw karon sa imong gusto. Kung akong gusto karon Tita B tira-tira lang gyud ko, then you date those college girls nga pwede nimo tagaan nimo glod, pakanon nimo mga kanunan mo, patola na, regaluhan nimo. Pwede kay anak kung imong purpose tira-tira lang, kung gusto nimo pride nimo nga dagan koy chicks na makapaton ako, pwede po nimo na buhaton. Pero kung mabot sa punto nga gusto na ko nga na ako'y pamilya oy nga at least naitumong ni akong kinabuhi, then muna po na nga time nga mangita na po kag saktong babae nga makita nimo nga kani nga girl responsive na kuan grabe mo kuan responsable, naitrabaho, makabuhi o pwede siya mahimong gwapo nga inan sa akong anak. Kung ingana na nga mga tumong og tinguha nimo, din okay ra pod. So ikaw pangutalay mo galingon unsa man akong gusto nga kuan. Unsa man akong gusto gyud may tabo sa akong life karon, ana. Pero wala magi-age, age. Okay? Ikaw karon sa man imong gusto sa imong life karon? Gusto ba nimo tira-tira lang sa ka? Uyab-uyab lang na imuha o gusto ka nga gusto na ko maminyo para kuan? Di unsa jud ako ibuhi pud lagi. Oh, mo galing. So karon kung wa pa kay kabuhi brother ta, la at least ingana pa makaha. Ako suggest na ako tira-tira lang sa yoga. Amo lagi. Oh. Okay? Okay, sabi. Thank you. Daga, birahe. Well, pinaka-practical na akong advice. Pura mo yun na. Kung imong tumong og tinguha is tira-tira lang or burag collection lang, then go for it. Lisod ka nang ipugos imong self nga magpakasal ka. Mato kag commitment niya. Ikaw mismo dili pa day gyapong ka ganan og commitment. Makasala lang nung kag samot. So mangita ka tong mga babae po nga gusto ra pug dula-dula imong gusto dula-dula o di mag-PE uniform na lang mo. Char. O kani taas niya. Tita, ako di ay si Raymond na ako'y problema sa akong self. Dili ko makamove on sa akong ex-girlfriend. Tawag na nato siya sa pangalang Ruby Jane. Nagbulag mi kay tungod sa akong pagka 3-timer sa una. Nana siya nanguyab pagyud ko og lain do kababayan niya. Karon nabulabog niya kay napansin na niya na wala na ako'y feelings niya. Kaya pa ako gina-ignore yung mga text og everyday. Then one time na nakakita na mo sa isa kababayan ako. Tagon sa pangalang Kimberly. Then niabot ang panahon nga nagbulag na siya. Kaya nakakita na po siya lain. Grabe na ko pangayo paselo niya. Gibuwagan na lang ko ng badge. Pabalik mi pero lain ng tanan. Matupan niya. Giyatan na niya ang tanan. Ulahin ako na-realize. Unsa ko kagugmaan sa iya ha. Sometimes nga na may tabo. Mauto nga malipayan na siya karon niya. Bisag unsaon na ako pangitag lain po siya. Lagihapon. Murag na karmahan ako. Kay walay tarong na. Ako nakitan. So na ako ni karon na makita ko sa iya sa iping malipayan na sa siyang imo eh. Di pagyapon ako mapasaylo kung siya ang grabe gyapon nga sakit. Hope matambangan ko nimo. Merry Christmas and Happy New Year.
Raymond! Hello, Tito B. Amang kadapit na nawag. Ha? Amang kadapit na nawag. Somewhere in... Hindi ako sa Butuan. Butuan. Oo, pero fan ko sa inyo. Salamat. So nahulog karon nga na nabutang ka karon sa Mirisi, Mayra, Gaba. Ha? Sa laktod na pagka-istorya, nabutang ka karon sa Mirisi, Mayra, Gaba group. Ana. Pero kani siya nga girlfriend, dugay na mo ani. Kani nga ex nimo. 2 years nang yana. 2 years. Pila po katuig siya nga imo silang gidungan? Buwan. Mga 1 year siguro. Mga 1 year. May galing kay nabot jud 1 year pahiya pa ka nasapnan dayon? Oo. Magpatudlo mi ba yung sabi nga di masapon bi? Ha? Magpatudlo mi yung sabi nga dili masapon. Master naman kay may pakakay wagi ka masapon ba? Di Wala ko yung bitabi kay tingog ang silipon lang. Inasa tapad. Sulti na ko, yun sa pagbulabog. Kaya nga, kadal-kadal niya. Yun ay mag-text ba sa akong silipon. Matinala siya. Isa mo na-text pero yung silipon. Kaya ang medyo agtago na ang silipon ba. Wala di kay coding di ka dyan lang. Kani siya nga babae, kaning tulo, katong duha nga imong giuyab, wala sila kabalo nga nani siya nga uyab. Wala. Diya ka na bulab. Ikaw, diya ka, bala gyapon ka nga chick boy. Basta galing, pamina mo mga chick boy, kamo mga chick boy, dapat ana, kanang inyong mga kabit-kabit, ang dili ang main, dapat kabalo sila nga na kay main. Para pwede nimo sila textan nga, ops, ayaw sa mog text kay uban ang main. Ana dapat to, kay kung kanang tulo, so kanang tulo lugar, wag gid sila kabalo nga abigin nila nga siya largyod kanang tulo. Wala katuran anytime na na-prove niya na may lain up ni kasi lang talong nga imong telepono nga mura mag imong gitulon ang cellphone. Dala talong nga imong cellphone pag plaster kay murag imong gitulon ang cellphone. Ana i-plaster na. So ang isa kabalo siya. Wala sige kan nag-meet up ni Kimberly sa plaza niya. Na naka-report sa ako ba. Lagi. So kibay lagi kato lagi silang katong imong giuyab pod, wa pod sila kabalo lagi nga nagyud kay main pod nga uyab. Wala gyud. Butan man ko sa una down nila butan lagi. So mo to gisumbo ana. So giun sa pagkuan sa cellphone ka na bulabog. Oo, dito na nagsugod. Tapos pag primerong bulabog, nakalusot pa ka, wala na, diretso na dayon. Goodbye, mama. Goodbye. Diretso, goodbye na. Hello. So, diretso na dayon, pagkabulabog, diretso na dayon, goodbye. Mana yun. So, karon pagkabalo nimo nga nagibugbulag siya, so gibulagan na po rin nimo ang uban. Oo. Kay bora na konsensya na ka, kay gusto nimo nga mo focus dahil ka sa iya, ha? Oo, daon ko nga magbalik niya. So kibali bora nahulog nga, uy, sayop na ito ako, ikaw gidi akong higugma, o gibulagan na ako sila, di aragi ko sa imo, ana. Oo, gabi ng load nila sila ko, naging madala. So tinuod, nag-load yung ka na, nagpakiluoy yung kataraw. Oo. Pero, anong ningon man siya nga, dili na ko, kay nanali siya bago? Puraan na siguro siya. Atsos. Yan yung kung balag, uyab mo, basta uyab tayo. Sana di ko pareha sa uban niya nga. Ganyan na uyab. So willing pinong ka nga na mahimong kabit, ana? Ha? Willing ka nga mahimong kabit? Oo, balik lang ni pero igo ko nga. Di mo pareha sa uban niya nga. Ganyan na uyab. So wala gihapon. So ang ending nga. So karon na si uyab. Wa gyud ya. Siya na siya gipulian na kanya bag-o. Oo. Atsos. Nga po na sa dong silskin ba nga. Boragwa na di na mada. So karon ang naitabo na panagay mga bago karon o wag ya poy klaro na. Wag ya. Na zero na ang ending 1 + 1 = 0. Yeah.
Ano mo ginakasagala may tabo? Sa sobrang nung kadaghan ang ending na mo ng 1 plus 1 equals 0. So ang ending ni mo karon na 0 na ginoon. Pero ba? So until now, burag feeling ni mo kon. Burag pagyapon nga ka-move on. Kasakitan mo milyabo. Nakita sila sa Facebook. Pero pa man ka siya ni gikasal. Ang bot, in-lead na mag-euro. Wala pa ikasal. Ano man, wala na mo. Kaya ang yung iyab, nasa gawas. Uy! Padala sa iya ba? Padala sa iya. Siya po, nagtrabaho po. Siguma nila. So long distance sila, long distance. Long distance. Oh, pwede pa ni malangkat ba? Sa man, larga. Testingan lagi, 6 takes lagi. Pero gahin na yun. Ay, wag yapon din na mo reply. Dili, mo reply siya. Pero pag Uy, mo reply pa? talking about meet up, mga inan nga, ginigya. Wait, kasi lang. Pero mo reply pa? Unsa nga klase nga text nga mo reply siya? Karang pangamusta lang, lang. Tapos mo reply siya na. Oo. Uy, naid ako nga chances na ba? Ako bitaw, pala sa ako, ang ex mo reply pagaling, bisag dili na kon, napanay dakong porsyento, mintras dili pa na minyo. Pwede pa na malangkat. Nga, nagbalay naman si Born. Totoo man ka. Imba-embargo magay na bisag na imuhon. Pero sa bagay, kung buutan lang po ning lakiha po nga ni Poli nimo, mo gina, nahulog yung kagalo nga Mirisi, Mayra, Gaba. Sa bagay, brother, at the end of the day, nagi mga butang, so nahulog sa karon nga siya ang imong totga. The one that got away. Tama ba naman ang term nila? Totga. Ang problema ni mo karon, nakikipanguyaban pero or burdi gyapon ma-erase siya paghapon na nasa imong pangunahon na. Maraganam. Hoy. O basi ginapangita nimo, ang problema karon kapanguyab ka pero ang imong ginapangita nga klase nga babae siya gihapon. Anak sana yun. Kaya ang problema na bitaw kung ang inyong ginapangita nga babae o pareha gyapon sa inyong ex, mo gini problema, di gini mo maka-move on kay wa man gyoy kuan mo na bay matag tao unique gina siya. Di gina siya pareha. Naman galing similarities pero di gina 100% nga photocopy sa inyong mga ex. Mo na usahay ang problema mo na to. Kung gipangita na to ang character sa atong ex anang bag-o, makayang gyud ka nga ay nalay something nga more ni sipyat di siya mao di pareha di mawala na sa kagana. Ay, lahi rin siya bay kaysa kuhan. Di na pwede. Lahi din na siya. Pero ako sa mua, sa ngalan nga, if ever ibutan lugan ako na ako sa pila edad ni mo? 24. 24. Suminto siya, bata-bata pa siya, pila pa edad niya? 25. Bata-bata pa, malang. Ibutan na to dirita sa sign niya gusto ta mo langkat. Sa ngalan nga mo reply pa siya, kung ako na, mo reply pa siya sa mga maliban man ka sa kanang mag-meet up, di na siya mo reply na. Di siya mo sukol. Pero ka naman kumusta, usual lang, mo reply pa. Ang una na kong buhaton is dapat din ako buyan na mong friendship. So inyong friendship, ayaw sa wala. Sige, butang na to, beri ko karon gusto ko ma-advise karon sa Operation Langkat. Okay? Kay 24 pa mga, di man ka muminyo pa. Pero kung minyo na galing mo, surrender na, di na maayo. Kung Operation Langkat, so kung reply pa siya, para na ko, nanay na kong percentage. Maintain the friendship. Maintain the kumusta. Kumusta man ka, ana. So, istorya din kasi mo mga problem ginagbay. Ana, nako diri. Update. If mag-continue pa na sa sige og reply, medyo mas dako ang chance ni mo nga, uy, murag napag yun ni gamay. Malay mo, basin din magkuhan po sila. Again, kung di pa sila kasado. So, ako, para na ko, maintain the friendship. Ayaw sa pugsa nga magkita mo. Ayaw na nga dapat magbalik. Ayaw sa friendship. Focus ang ka muna sa friendship. Kumusta? How are you? Good morning. Lang muna. Nga hantod nga magkuhan. Ayaw lang sa tipa sa mga kuhan. Pwede manggaling mo, I miss you gamay. Tapos pag reply nga murag, pag I miss you murag agay, pila kami niya mo reply, change topic din diretso. Uy, nakakita ka to. Uy, si kuhan dito. Gawin mo lang yan. Maintain, brother. Sa ngalan nga mo reply pa siya, napay dakong chance. At least di mo siya lagot ka sa imo Wala siya ng lagot sa imo nga pistika. Ano mo, text mo mga animala ka.
Wala man. Wala po. Idawat lang niya ang maturon. Ipakita ni mo, brother, na nag-change na ka, then maintain the friendship. At least, kung di pagid sa minyo, at least for the next 3 or 6 months. Tanaw na ito, Anton, muhumok ang ilong, tawagi rin ko balik. Sige. Kanala mo na, ang friendship, wag mo na, ayun sa nang ikuan nga, na-realize din ako nga, love kita ka. Ayun sa muna, ayun sana, friendship lang sa, musta, parang best friend ka, burag si pare. Nahulog ka kalong nga ikaw si pare. Si pare nga member sa Abangers. Ngayon kaso manggaling, willing ko mo saloan eh. Okay? An dating dia. Di ba? Sige. Alright. Tapos tawagin din ko balik kung nakita, i-update ko mending ka nga, tita, murag, ni-action naghumo kay, nisugot naman siya nga magkapi-kapi. May mga mga next mo, uy, usa ka na kada, kapi-kapi sa tabi, kaya na ako'y, ayan na din sa gugma istorya eh. Kapi-kapi lang sa, pwede dili. Luya king kalaban ba, long distance relationship na ba, dali ra na lang katon, brother. Minyo. Ha? Larga tempa. Basta yun sa minyo. Pero kung minyo na Brad, ayun na, Brad. Tawag utro, mangita taglain. Okay? Thank you, brother. Thank you. Ayaw mo na sa butuan, ha? Salamat. I love it. I love the color, ha? Operation, say tawagan na, Operation Langkat. Sabagay, di pa man sila kasal. Pwede ra ko mo suggest og Operation Langkat. Los ninyo, boss. Gusto nyo dagan uyabon. Alam mo, matod pa ni Digon, it's biology. It's biology. Naman talaga mga laki. It's really normal na, men are made na medyo ang dami talagang babae. Yung mga laki talaga gusto na madaming syuta talaga. Ganun talagang mga lalaki talaga. It's biology. Putang ina yung mga ba. Los ninyo, boys. Jet Ariel Masyong, Kuya Bang, kanina rin nagtagag ang gawid sa Anliray sa imong likod. Ano man siya, katulok naman siya, oh. Way tao dali kay kuan mi kana social distancing ni aming kuan na mo ning kanila akong likod na ako nga kuan. Okay. 0917-328-1392. I-text lang tapos ako na lay tawag ninyo. Just in case kung wag yun mo kuan, wa mo'y pantawa, ako na lay bahala ninyo de. Okay. Or pwede po mo mag-PM na ako, ha? Hello dia kang Martin Norman, hello. Tapos kang kisa man ni Mayet Alangan, hello. Pila ka na Kuya Bern ang Biramax? Biramax is 269, 2 capsules na siya. Yes, 2 capsules sa male and female. Di ba? Malangkat pa na titabi ilog manggani ng yuta nga nay titulo. Mahog yun. LDR. Ay nako, kanang yung mga LDR, ay ambot lang yun. Kung namo sa long distance relationship, ang inyo naging iampo nga wala gyud lain nga nag-aligid-aligid saya. Kay kanang inyong uyab nga nakalong di sa mo, huyang pa na sa tanang huyang. Pwede gina malangkat. Dali kaya na malangkat yun. Pasalamat lang yun mo nga walay gaaliro nga nga iperso yun nga langkato na sa inyo. Pero makakita gali nagkuhan ay sos. Ang long distance mga may pagsugod, okay pa, the idea, padugayan mo, abot yun na sa, dapat naging mo limit niya after pila ka years sa kita months, nga ni dapat mag-uban kita, na, mahirap nang magkalisod-lisod, tao ra kita mga gihapon, mga kagahi.
Salamat, Ricochet Edu. Oh, plisura pangalan eh. Nag-send siya og 10 stars. Salamat sa mga naghatag sa akong stars. I love you all, you gayo. Thank you sa akong mga star senders. Stars B. Si Merge Nielsen, si Cherry, Jinrick, si Renzo. Salamat kayo. 50, 50, 35. Oh, grabe kayo. 30 kayo mo ba? Thank you. Si Lord na'y bahala ninyo, ha? Kumusta imong love life sa 2020? Ang 56% ningon nga malipayon kayo. Pikat ninyo. Ang 21% piste natay. Gamay lagi ko, ano? Ang 22% ningon, unsa ng love life? May di may kalalit ng love life na mong giingon diya, oy. Harmon sa boga, okay. 0917-381-392. Alas 6:37 na. 1 hour and 29 minutes na. Dagan salamat. Wala may nagpindo, wala may nag-text. Dagan salamat sa yung pag-uban-ubang kay Tita B. Please, kung namoy ka ng si tawagan na, kung namoy Instagram, pag-follow ko. Bernie Bitok 2 o Bitok University. Kung YouTube channel, Bitok University. Di ko active sa TikTok na. May TikTok pero akong anak ng TikTok. Kanila akong fan page, pakishare na lang o akong YouTube. Salamat kayo sa inyong suporta. Again, ako every morning online o sa radio, sa home radio 7 to 8. Black timer ko diya. Okay? Salamat sa inyong panag-uban-ubang. Thank you very much. Again, dagan salamat sa Biramax capsule. I-PM lang ko kung interested mo. And of course, Cherry C. Ang pinaka-powerful karon para dipinsan itong kaugalingon, Cherry C. Kamo extract. I-search ganin nyo na CAMU ang kamo extract. Kulba kayo na siyang ingredients. Pinaka-powerful superfood o pinaka-highest nga vitamin C nga naa. Okay? Ang galing. Cherry C. Okay? Amo nang kami mo igabaligya yun na din. Actually, sa Cherry C, kapangita may og mga distributors sa per area, per municipality. Okay? So, mora to guys. Ay, Ibon, nakaapas bagay si Ibon. Kung mo pa mong pagsulod, Ibon, wala yun. Mababay na ko. Ayo dia, ligay ko si mong angabe, susum mo ha. Dagan salamat sa tanan and see you tomorrow. Ingat mo tanan. Bye.